Nadaghan na ang ng reklamo tungod sa grabing kabaho sa mga basura diri sa SRP. Hilabi na sa mga tao nga mga on diha sa may El Corso, nireklamo na tungod sa kabaho sa mga basura. Dili na ganahan mga on kay puwerteng bahua. Imbis ganahan ka muhungit sa mga pagkaon nga imong gi-order apan mawala imong gana sa kaon kay puwerteng bahua sa mga basura. Dugay ini nga reklamo sa mga tao nga nagnegosyo diha sa SRP apan ang mayor sa Cebu City nagpalingog-lingog lang mga kabumbo. Ang mga barangay nga duol sa SRP apektado usab kayo aning mga basura diha sa SRP tungod kay inigbali sa hapak sa hangin ang ila usab nga lugar mao na say manimaho. Hangtod karon parang gyapon nga adto sa SRP maglabayan sa mga basura ang 80 ka mga barangay sa Cebu City. Tungod kay dili naman ta makalabay og basura sa landfill sa Barangay Binaliw, human nga naglandslide ang landfill sa Barangay Binaliw nga diin dunay 36 ka mga kinabuhi ang nakalas og hangtod karon wa pa jud nakakuha og hustisya ang mga biktima nga nangamatay. Naglabad karon ang ulo ni Cebu City Mayor Nestor Archival kung unsaon pagsulbad ang problema sa basura dinhi sa syudad sa Sugbo. Gani sa dihang gipangutana si Mayor Nestor Archival kung naabay approval o naabay pagtugot gikan sa DENR ang paglabay og basura diha sa SRP, apan si Mayor Nestor Archival wala motubag sa pangutana sa reporter. Angay tubagon sa mayor ang pangutana kung naabay pagtugot gikan sa DENR ang paglabay og basura diha sa SRP. Diha dapit sa Fund A nga gihimong transfer station sa mga basura tungod kay legitimate ang pangutana. Wa man nangutana ang reporter sa private live sa mayor nga di niya angay tubagon. Simple ra ang pangutana, answerable by yes or no. Tinuod naabay approval gikan sa DENR o wala. Apan giinsulto man hinuon ni Mayor Nestor Archival ang nangutana. Aha ka ning mayora mga kabumbo. Wala na gidesign ang SRP para labayan og mga basura. Dako akong pagtuo nga kung dili pa na mahipos ang mga basura diha sa SRP, wa nay ganahan mupalit og yuta diha sa SRP kay gihimo ng basurahan. Wala nay ganahan nga mga investors nga mo invest diha sa SRP. Wa nay ganahan nga mubuo og puhunan diha sa SRP kay baho na kay basura. Muubos ang value anang yuta diha sa SRP kay gihimo ng basurahan. Wala na daytay lain nga lugar diri sa Cebu City nga pwede nato nga himuon nga transfer station. Diha ra gyud sa luna sa SRP nga pwede ra nato himuong transfer station. Mura mag-gisilutan. Mura gisilutan ni Mayor Nestor Archival ang mga tao ug ang mga negosyante diha sa SRP. Gipaantos man og maayo sa baho sa mga basura. Ikaw nga naminaw karon. Unsa may imong ikasugyot ni Mayor Nestor Archival aron masulbad ang problema sa basura dinhi sa syudad sa Sugbo? Kay kung ako'y pasultihon mga kabumbo, panahon na tingali oy nga mo adapta aning waste to energy facility. Waste to energy facility. Ang basura iproseso, i-process aron himuog energy. Masulbad pa ang ato problema sa basura, madugangan pa ang supply sa kuryente mga kabumbo. Unsaon taman nga ato ang mayor sa Cebu City lahi man gud ang iyang priority.